Makigsunan ko ni Kristo, misulod na ta nini nga mga balaan nga panahon diha sa Kwaresma. O pagasugdan kini diha sa pagbutang o abo sa tuang mga agtang. So ganito na pagpaila ni pagpaila ni ana. Hinumdumi taw nga sa abog kagikan, sa abog usab ka mupauli. Diha toy usa ka babae nga gusto gid siyang mahibaw-an sa tanan, ilabi na sa panahon sa kani nga Miyerkules sa Badles nga nagpabadles siya. Nga diri di ba ang atong ebanghelyo giawhag man ta nga maski diha sa tago lang nga paagi or in a way nga dili dayag ang pagpasundayag nga ikaw magpuasa. Linya siya para butangan og kining abo ang iyahang agtang. Paghuman og butang impose og kuan sa iyahang naong, abli dayon sa siyahang pitaka og didto iyahang di ba doon na may make-up no nga make-up kit or unsa nga dunay samin naman abli dayon yang gitan-aw sa og unsay iyahang nasiyahang agtang maklaro ba dili man kaayo maklaro, dili kay siya maklaro, wa siya na satisfy, minglinya siya balik, minglinya siya kay gusto lagi giniya nga maklaro as much as possible ang maong abo nga gikross diha siyang agtang. Linya siya ug didto sa sapare, Pader, akong ipaklaro ang abo nga naas akong agtang. Mihangyo gid siya unsay gibuhat sa pare, sa abog kagikan, sa abog pug ka mo pauli. Ang tibuok naong maoy nabutangan sa abog. Makigsunan ko ni Kristo, usahay kining conscious kayo kita og something external. Di gyud kay ta makahatag og something that will give unsay maayo ug makahatag sa tuang kalag. Tinuod murag mag-uban man gid unta na no, mag-uban gid na unsay naa sa tuang kinahiladman usahay moy atong mapakita no. Mo ginay kanang gikan sa kasing-kasing mapakita. The same ragud pud na nga unsay naa sa tuang kasing-kasing unsay mo atong sulti no. From the abundance of the heart the mouth speaks. Unsay naa sa kasing-kasing mo'y masulti, unsay nasa kasing-kasing mo'y mapakita. Pero mo say kuyaw kun unsa ray mas mapakita mo ray gi-concern nato pero dili mo bounce back badung dito sa sulod. Mo na giklaro gid sa tong Ginoo nga kumuhatag ka himua sa tago, dili nga murag ipasundayag pa. Kung ikaw magpuasa ka, dili gyapon ipasundayag nga kanang dunay something sa imong kuan sa imong naong. Imingon ang Ginoo panghilamos, panudlay. Common kay tungod dili concern sa Ginoo nga murag kanang imong yung ipasundayag no nga kanang mauna kundi sa paagi nga ikaw ug ang Dios maoy nahibaw sa imuhang intensyon. Dili ingon nga ipasundayag pa, kundi the purity of your intention maski diya sa sekreto nga paagi gilantaw kana sa Ginoo. Makigsunan ko ni Kristo ingon tag ang pillars diha sa panahon sa Kwaresma, pagampo, paghinulsol, pagpuasa, pagbuhat og mga maayong butang ngadto sa mga kabus. Kini sila mahinungdanon kaayo sa panahon ni ining gitawag og Kwaresma. Diin kita gidisiplina sa tuang kaugalingon nga mga batasan. Kaning pagpuasa lang. Nganong magpuasa man ta?
Nindot biya kayo ni siya nga pagdisiplina sa tuang kaugalingong mga lawas, aron kita dili ta maanad nga kay kaon, baboy dire, baboy didto, kinsa man nga lawas nga mo resulta nga magkasakit. Dili ba atua ra pod kun kita dili ta muhatag og pagdisiplina sa tuang kaugalingon. Karon lipay kay mga baboy. Ay, ang mga tao ron may nalang in taon. Kay di pa mi mapatay. Oh. Or mga karne, makuan pa ron sila kay tungod kay malikay nila. Or dili sa sila panggamiton. Ang pag-ampo giauhag kanato. Dili tungod dili pud pasabot nga kung dili kwarisma dili anta mag-ampo. No. In this Lenten season, all the more natong i-intensify ang atuang pag-ampo. Posible kini nga diha sa kuan iset aside sa siguro ang panahon nga magsigitag tan-aw og teleserye kay mag-ampo ta. Or baka kung ugalig muadto tag syudad, magtabi diha sa sakyanan. Why not? Ato ang gamiton ang maong oras hinuon diha sa maong pag-travel, samtang kuan na nagrosaryo na. Mas nabalaan pa hinuon ang adlaw nato. Mas nabalaan pa hinuon ang maong higayon nga mayingon tag idle time unta nato. Idle kanang murag watay gibuhat, no? Kana siya nindot siguro po kayo na samtang nagsakay pa sa sakyanan, wala man tatay, wala may gibuhat, ang uban siguro magtabi, magchismis na gani hinuon. Why not set aside and we pray? Posible pag-ampo sa rosaryo, mas makadisiplina pa hinuon nato. Mas makadisiplina pa usab pud hinuon sa driver. Oy, maghinahinay kog drive. Oy, kay naa may nag-ampo, na may nagkuan nga mao nay. Mas madisiplina pa. Mas di pa init ang huna-huna hinuon nga diya sa pag-drive or diya sa pagpadong didto sa maong nga lugar. Ingon niini. Ang pagbuhat og almsgiving, no? Paghatag og portion padung sa kabos. Mobitaw na usahay nga nung giawhag tag fasting and abstinence. Kay supposedly siguro ang atuang gi-budget para sa pagkaon nga malamian unta kaayo, atuang gikaltasan para atuan ning ihatag ngadto sa mga kabos. Nga di lang ikay malipay kung ugali mo kaon ka, na po in taon po'y na nalipay tungod kay mihatag ka para ngadto kanila. The spirit of Lent is so beautiful. Ang uban ra ba moingon ra ba dayon nga pader kaning kwarisma ra ba no? Tingsuol sa mga masudlan og dautang espiritu. Kay mo po ni akong naobserbahan diri ra bas barili, mo po ning panahona nga daghang masudlan og dautan nga espiritu. Moingon ra ba sila kay tungod kaning mga panahona god kanang weak kuno ang Ginoo tungod kay naningkamot man gid siya ang dautan mo kuan siya mo come into play, dili na to i-allow ang evil to play on his part, most especially in this time of Lent. Ato hinubalaanon kini diha sa ato ang mga pag-alagad, pag-ampo ug ingon man usab pod pagpenitensya. Makatabang kini nga mga practices dinhi sa simbahan alang kanato sa pag-purify sa tuang mga dautan nga intensyon, sa tuang pagkamakasasala ug mubalik ta sa Ginoo. Dili ba kanindot ni ana gikan sa tuang pagkamakasasala atong giset aside, atong nang gibiyaan kay mubalik ta sa Ginoo. Pagkanindot sa maong practice, pagkanindot sa spirit of Lent wherein gitawag ta diha sa pagbalik ngadto sa Ginoo, giset aside nato ang atoang mga dautan. Ug usab pod giset aside pod nato usahay ang something external kayo nga ato ang mga gipanghuna-huna aron lang makita sa ubang mga tao. Niini makigsunan ko ni Kristo
ning panahon misud na tanin ning mga panahon ato kining balaanon diya sa atong mga balansayon nga espirituhanon ug ingon man pod tawhanon nga naghatag kanatog pagdisiplina sa tong kaugalingon. Amen.